Hi mga single. Ha? Di na may mga uyab. Ha? Dili na may single, na may mga uyab. Ano na may mga uyab? Ikaw na sa kaiyab? Hala, kanindot nila na sila uyab. Sana all ay. Ikaw day kuya, wa kayo ya. Ikaw na iya. Wala dyan kayo uyab. Napabayay, bali-bali. Ah, basig, busy mo sa inyong chachatsing uyab. Pwede naman, daga na usap na. Importante na siya nga. Kuan? Hala. Oo, uy. Lingaw-lingaw ragod. Okay na niyo? Oh, okay ra. Pero nanagi mo uyab. Na may uyab. Yahayaan na may mga uyab. Bantog ra. Sa klaro kayo, naghuwat ni silang mga kauyaban ba? Kay nagpasiksi magmayo. Sila ra mga sexy. Hala. Jaxi ko. Ready na mo? Ready na mo sa kumukutana? Basta ka nang malingaw mis imong pangutana. Hala. Sige. Mo na kang pangutana. Unsa may masakit? Kanang buwagan ka sa imong uyab o bunalan ka sa imong mama? Masakit. Masakit, mabuwagan. Mabuwagan? Ikaw na nga no? Unsa man? Ay, kanang para nako, masakit nang buwagan tas tong uyab. Kay? Kay ano? Magkatawa ta na. Kay gikatawa siya. Okay. Kanang sa una nakoy uyab ba. Nya? Buwagan ko. Yung sakit kayo? Sakit kay pati na kong hilak. Kato na gibunalan kag tubo yung mama. Wala rito. Wala ra to. Wala ra to. Kausar mang bunal. Oh. Nya, kanang Ang pasakit eh, kadaghan day. kanang masakitan kang buwagan ka pertiging sakita. Hala. Ikaw. Unsa may masakit? Buwag gid ang masakit. Kay, Buwagan ka. Ngano man? masakit jud ang buwag kay kanang dili man kadayon dira makamubon labi na kanang imuhang ang imong yung gugma imong yung gihatag tanan. Hala. Masakit jud ang mabuwagan kay ug kung bunal sa mama kausara man. Hala. Ana ba? Masakit. Ana. Mao ba na? Mo na ako tubag. Ikaw. Ha? Ikaw. Masakit jud to. Unsa may masakit? Ang kanang bunal sa imong mama or buwagan ka sa imong uyab? Masakit yung gibuwagan sa uyab. Oy kuya. Ngano man? Ngano man? Kay, kan man God, what if ang imong uyab may naghatag ng kalipay tapos kalitrag kawala sa imong Unsa nga klase nga kalipay? dagang klases kalipay, di ba no? Unsa nga klase kalipay lagi? Sana all. Ah. Sana all Um, kalipay. Kanang Unsa? Kanang sa manday, daghan man Ah. kanang klaseng kalipay. like kanang kung sa bagay sa mga nag-uyab karon malipay lang magkuyog mo, di ba? Ana, so what if nagbuwag na mo tapos sakit kis mo di ba kalita ra no gapon uyab pa man yun karon wala na. So Hala. syempre Sakit sakit gi yung kayo. makawa gid sa kala ay. Kato na gibunalan kasi mama og tubo og katong sundang. Wa ditoy sakit. Ha? Sakit man siya pero Sakit. kausara ang sakit. Kausara? Kausara ang sakit. Ikaw katong bunalan kag tubo. Wara to kita kugo man kato. Tagkugo na yun, wala man. Wala day. Wa ko natangkugo ya. Naon sa dito din na din. Kaya pa tagtangkugo ang tanan. Gilamparo ra. Pero Pero madara. karam darag smile. Madara. Okay Pero naman to, dili naman to sakit ang chapo bunal. Kaya kay iskiwi sa loob eh. Kiss lubi. Sa to pasakit gyud ang Mabuwagan. buwagan. Sakit kay mabuwagan. Sa to pa unsa may kasulti ni sa mga laki? So, kanang mga boys dapat ampingan ninyo yung ampingan sa kantong nay mga uyab dapat jud ampingan ninyo ang sa kababae nga nagtarong ninyo. Hala, chor. Ikaw. Okay may salte. Wa kay salte. Pareha sila tanan. Pares na tanan. Pilom sa tanimo. Nga nakidarong ko. Ikaw. Wata mo masulti nga kinahanglan sila magtinarong sad sa usa ka babae labi na ang babae nagseryoso sa ila. Dili nila pasakitan. Mao na yung mga boys. Kay Yay. kami nagseryoso sad baya sad Manila. Ay. Masakit Pero na nga sila. pero nga nang buwagan man jud nga nagtarong man nila. Hala, ka chor. Mao ba? Naghugot ka? Naghugot. kay gikan ba taan na. Hala, sige, salamat kayo sa pagtubag ha. Thank you.